Turning back the hands of time. Mga love stories on rewind. Dear M.O.R. Ang pinakamaayo. Pinakautukan. Heartthrob ng puso ko. Master Poppy, lahiro jud ka! Kinsay gikiling. Dili mo amin. Katong nag number 1 ka ganina, katong mga nag-vote og 1, katong hopeful nga makauyab gyud gyapon si Maribel. Gikilig mo diha ni Star Wars. Sis, may pa si Maribel, ikaw wa gyud. Char lang, wala lang. Kulitan lang. Ayun na sa ko. Anyways, mga kapamilya, congratulations sa mga nagka-partner pa rin. Kahit na ang beauty ay maraming kulang. Ang beauty kulang og letter Y. Beaut na lang, beaut. Okay, and then ang uban kay kulang og letter E. Bayuti na bayuti. Sa tanan nga mga naka-partner nga ngilad og kiwing daw lang ha daw. Kay nag-change na ba gyud diba si Maribel nagpa-change sa iyang kuan, and then na-confident na siya, and then diba mas kung ayuson nimo imong kaugalingon, mas you feel nga mura ready to face the world na ka. Mas confident ka tan-awon, mas mugwapo ka, mas mugwapa ka. Tama, di ba? Tama gyud kayo uy. Experience gyud na ba? Karon gwapo na kayo Helas. Sige, katong mga naka-try ana nga Love Life B, tawag karon 0937-373-1674. Katong ingana nga Love Life B, ginsay willing nga mo share anang ingana nga story. Walay binuang ha. Kanang tinud-anay kanang kung feel nimo na ami ma-learn anang imong life, imong love life nga parehaan ni kang Maribel. Kung namin ma-learn ana, tawag dani 0937-373-1674. Hello? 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 Oh, wala. Next caller. Kay walay ni tuman. Next caller. Hello, may gabi. Hello, Brad? Brad, kusog kayo mong radyo, Brad. Si ako na ginayan. Ayan. Sa pangalan, Brad? Bamek. Naka-loudspeaker ka? Ayaw i-loudspeaker. Sige. Hello. Ayaw pa dool sa radyo, ayaw pa dool. Nagpalayo man ko. Kana. Sa ngalan, Tanix? Bamek. Ha? Bamek. Bamix. Naadi kay kuan ani? Na kay na relate ani nga storya, pare-pareha din sa imong love life. Agad pang gamay. Unsa nga gamay? Ay nanay ka po sa nga service sa kanya ko bitaw. Unsa? Unsa to? Wala na. Nadlok si Bamex. Ay, hadlok Bamex. Okay ra na. Hello? Hello, may gabi. May gabi na po. Yes, may gabi, Brad. Say pangalan, Brad? Si John Ray. John Ray. Nakarelate ka ni John Ray? Nakarelate ako ko pero hindi na po sa kuha kahagi. Kitsa man yung kaagi? Kaming ko gapon.
Ay, lisod man ta magstorya ta about sa imong amigo, wala man siya dani. Kaya mas maayo gyud siya gyud mismo ang motawag, ha? Kay para dili ta makabutang-butang og unsa ba kay iyang gi-feel ato nya mo ikaw mag-ingon and then mag-assume lang ta lisod kaayo. Okay? Aling-awat raw ako kasulod niya. O unsa may ikaw magkaana ka relate? Dili lang ako Sir Bob. Sige. Next time kanang ikaw gyud makarelate, ha? Next caller. Kanang related gyud sa inyong mga love life diha. Pare-pareha gyud. Master Pops, wala ko nakasugod. Ay, sayang. Hello? Hello, Hello, kinsa ni? May. Si? May. Pakihinay sa imong kuan bi, imong MOR or palayo gamay sa radyo please. May? May. Miles? Oo. Miles. Pila edad nimo Miles? 24. 24. So, nakauyab na gyud ka Miles. Hello. Wala gid tay kuan ani karon. Wa gid tay caller ani karon 11:52 na ra ba? Sayang kay ang time. Hello. Hello. Hello, tinuod na ba ni? Hello? Hello? Hello. Kinsa ni? Yung mga Kinsa ni? Dexter niya. Dexter. Nakalrelate ka sa atong storya, Dexter? Grabe ka relate na ina Sir Bob. Nga naman. Hindi sila siguro sa kaagyato. So, Mm. mura po kong natandog ba kay. Siyempre, bisan to dog. Unsarata. Unsa na? Pero gusto, hello. Hello. Unsa to bisan pa og Bisan pag unsarata ka simple pero gusto maging na to. Abuton mo sa din na to kaya pero kung time na giday nga, makabuot na nimo o So nakagusto ka og gwapa kaayo lugar, ana Dexter? nakagusto ko na Sir Bob. Sa eskwelahan ni. Sa eskwelahan. Sa eskwelahan. Kwanta siya ka ng kumbaga SSG lang to siya. Tapos ako, bali, under kislanan. Murag siguro, grade 12 to si, murag anak si grade 12. Tapos ako murag, fourth year din ako. Ayun is murag mga napausing sa second year. So, as in niya, murag, dili pa nga hantong din niya, nagpamuot about. Pero, naka-crush ka, Mr. Bob. So, ang naitabo dahil na ito, so yung anit to, ginapush din ako kagalingon. So, murag hatag din sa ako, bali, simple niya po na ito naitabo ka mabili niya. So, nalalaki ako, so, inspired kay kong eskwela, sa'yo kay kong eskwela, mata. So, ang ending, pag-abot dito, kaya siyempre, mag-flag ceremony before. Ayaw mag-start ang so flag ceremony. Ako yung magpauna kay Biman. So, di na ako. Ang iyang apelido, letter A. No, dili, is Biman. So, is G. Nasila tanan sa stage. Aron sa Okay. Okay, so para front ka, front row. So, pa-front din ko kay lagi. So, napapansin na ending dayon, everything nga atong informer na sa clearance kay na may SSG nga bayro nun. Clearance. So, paperma din ko sa clearance din. So, gusto sa kabalo bigyan, napay mas daghan pa nga SSG nga pwede ko anytime makabayad ko. So, siya gid targetin. So, inanang na itawas ako. So, at that time dayon, kanang nag-istorya niya ato. So, akong gibuhat ato, true nga ni sabay ko sa akong barkada katong bali nagiwo man akong barkada pero bali dili man siya makain ko nga band kay di ni sikat anang murag jam lang kung ang piyesta magtapok lang ni so sa pagka-eskwelahan tapok pod ni so akong lang kuan ginapush na ako ayan lagi ako so mo rin to nitabo dahil ato nga wait lang. Gina-push nimo nga makauban siya sa inyong mga tukar?
Dili, ginapush na ako kagalingon niya. Bali, maistorya na ako siya, ginapush na ako. Kaya siya, maulog. Di ko kaingon ba, kumbaga. So, akong gibuhat ato dahil, ako makabarkada, ikaw, Brad. Ano itong buhaton? Ako yung bangkaon nag-shot. Estudyante lang. Ako yung bangkaon nag-shot. Bani lang ko ninyo. Kantahan lang tato. So, naitabo to siya kay Burag December man siguro to Master Pops. So, ang gibuhat sa bang section, bali na masko sila sa taga-section. So kami kay isa po nga section pero dili tanan po. Dala kami lang mga tanang bali. Burag 8 raman siguro na to. Kami ra pud 8. Bali kumbaga na mas gumi pero dili pas ko among kanta. Then ako din niya tubang dayon. Kita tubong ko. Ana istorya. Taas na kay istorya ni. Ang wala siguro kami. Pero murag ang kamabilang swerte lang siya kay may kumbaga nang gamit o si Star Wars Star Wars. So Star Wars nagsila man gyud. Kami lang di ba nabastid nang gid Master ko hindi na mo nga sa kadagan mas na pa mo nakaunas sa imo ha. So tagaan na ako even kay ulay ra mo kay ka so nagpaabot ra yapon ko. So in a way murag nagregret lang ka nga dugi kay ka nagstorya. Ana lang. Tama no, naagi na nga na gyud sa mga lalaki. Kailangan yun na diretso-diretsoon di ay. Lang yun. So, mo rin itong Master Pops. May tango din na itong Master Pops. Pag kuwan na din ako, mo itong asimblik man to. Sino ko kasabaan ni mama kayo, pagbigay ko matulog niya. Sa balay, way signal. At doon ko babao. Pero good chat, maglat ko chat. Saya naman sa kanilang bali approve click like. So wala na itabo nga kanang kumbaga message lang like lagi siya na gusto ko naman wag yun na itabo gidwa gid. So at that time na istorya din face to face din niya. So dito may istorya sa pabrika sa Libonar gyapon pabrika. Agpasa kay gamay na lang imong time. Sige. So may istorya mo sa pabrika. Pag-istorya mo sa pabrika, so nabutang dayon nga, until now, nagkami niya, anak lang siya siguro. Kakabalo ko na naminaw man siya karon kakamagitawagan ito, manawag ko na. Unsa daw yung nakuan? Ano daw? Ano ko siya nga, di lang ko magamit ang ngalan niya. Ako like that. So, amo to ganun lang niya po ni. Okay lang si mami akong matawag ko. Tapos, siya, naminaw ko siya. Naminaw ko siya. Kasi naminaw tandawa. Anak niya sa kuha. So, okay lang siya manawag ko. Yun din siya nga sa kuha nga. Na nawag ka, then na-off na dayon. Okay. At least kabalo na ta nga nagkasila. Wala tayo igong tayo mga pamilya na-off na mangyad siya. Bitin gamay pero okay ra basta kay nakabalot nga nagkadayeng gid sila. Ay. Sorry kayo sa dili makasulod kay wala na pud tay time. And 12 midnight na. 1 minute na lang. Anyways mga kapamilya, it's 11:59 on the clock. Tomorrow, ay kabala ka na napuntay lain nga drama tomorrow. Same time, alas 10 after sa MR University nga magsugod sa alas 8 sa gabi. This is Master Pope saying don't worry. Be happy. Pag may problema ka, huwag mag-alala. Just don't give up. At kung wala ka namang magandang i-comment, huwag ka nang kumoment. See you tomorrow ng gabi. Sa atong bagong episode tomorrow ay September 11 man, di ba? So, that means na ang atong episode tomorrow is #Dear MOR. Walang kawala. Dear MOR. Alam mo yung pagmamahal mo sa kanya? Pakiramdam ko yan din ang papatay sa'yo.
Abangan mamaya sa Dear MOR. Hashtag Dear MOR. Walang kawala. Walang kawala. Dili makaikyas in Bisaya. Kung karon nagpakatotoo ta sa atong kaugalingon para mailhan ta sa uban, di ba? Tomorrow, walang kawala. Makapaminaw gyud ka, you won't miss it. Tomorrow na, ha? Sa mga single ladies and single moms, itaas ang inyong mga kamay kay mukis na ko sa inyong mga kilikili. Inyong mga ilok, sa ilang mga cauliflower. Ready? Taas na. Itaas ang inyong mga kamay. Idool gamay sa radyo. Idool. Idool kay gamay ra ba ni akong simod? Idool gamay. Sige na. Dool na. Dool na. Ready? Charap. Nalay buhok. Wala ka ka-shave, no? And I'll be leaving you with a quote. Gikan sa atong mga natun-an tonight sa episode nga hashtag Dear MOR. Ganda mo, te. Ang kagwapa o kagwapo mao ka nang imong na-feel sa imong self. Makita na sa imong mata, dili sa lawas o nawong. It's beautiful